Ano ay makapakugang nga balita? Mga sinakong armas de fuego ang napalgan sa mga batang nangahoy lang unta sa bukirang bahin sa dakbayan sa Talisay. Og dili lang kay duha kundi upat ka masako nga maabot ngadto sa 80 ka mga armas ang sulod nini. Padayon pa kini karong gisusi sa kapulisan, ilabi na kay ubay-ubay pa niini ang pwede pang magamit. Kini ang akong gitutukan. Dinhi niining pangpang sa sitio Campo 5, Barangay Campo 4, napalgan ang sinakong mga armas alas 10 ganihang buntag. Sa pag-ihap sa Talisay City Police, miabot sa 80 ang mga armas nga pulos caliber 38 revolver. Adunay pipila nga buak ang puan samtang ang uban gitay ana. Apan ubay-ubay ang daw maayo pa ang kondisyon, hinungdan nga gilimpyuhan kini ug gisusi sa mga pulis. Nadiskubrihan ni siya pinaagi sa mga bata nga nanguhag kahoy sa area. Nya it so happen nga adto sa area nangitag mga kahoy doon na sila nakitaan nga mga puan unya doon ay mga puthaw pagtan-aw la pusil ing sumbong sila sa mga barangay official. Ang barangay official ay may contact diri sa MUA. Mato ni Police Chief Inspector Ardiolito Cabagnot, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga posibleng iya kini sa grupo nga nalambigit sa illegal nga kalihukan. Di na to ma-discount ang possibility nga kini adto ra po ni sa mga suspect kani adto nga gipang suspitsaan nga mga grupo nga gani mga most wanted to sila kay ato mga niaging mga buwan sila may subject sa mga one time big time unya medyo milik ang impormasyon dako posibilidad nga katong mga armasa didto gitago sa lugar unya ang area pod dulduol po ni sa safe house sa hideout sa atong mga wanted ma'am. Lakip sa susihon sa Talisay City Police, kung may presensya ba sa armed group sa dapit, ilabi na kay naghinangat na ang piniliay. Matawag po nato sila mga pagser kay kini sila doon na po ni mga according sa mga intel report kanadto doon na po nagpaluyo ani nga mga dagkong tao sir. Unsa klase sa politiko? Adi po na to ma-discount nga mga politiko pod o na po mga drug lord kay mudawat man ni sila kinsay mga kuan basta nalay kwarta. Luan Marondina, Balitang Bisa.